Sa ngalan sa Apuhan, sa Inahan, apan way labot ang Amahan, kay nanari man. Ug karon ato nang sugdan ang atong responso alang sa mga kalag nga naagla-aglaag. O kaloy ang kalag sa akong kumpare nga unta makaabot sa langit ug dili lang masabit. Kay katura ba siya sa buhi pa nagsige lang tog pangabit. O kaloy usab ang kalag sa akong kumari nga sa chismisan present lang siya pirmi. Sayo sa buntag bisag wa pay linungag pero tuwa na sa silingan, libak dayon iyang ipanghatag. O kaloy usab ang usa sa akong mga kumpare nga namatay tungod sa sakit sa iyang atay. Apan dili kini kay kusog kay siya mutagay. Apan kundi sa sumsuman, grabe mukaon ang inahay. Og lastly, kaloy ang akong kumari nga kung mangutang magngisi-ngisi pirmi. Pero kung sukto na gani, agoy ang ugali mura magtigri. Ug shout out di ay sa atong mga top fan nga imo sad silang kaluyan. Sila mga James Vlogs, by Jeff Vlogs, si Maxine, si John Mar Arisgrado, o giapi na lang po ti kadiri EJ Yusuf.